Human badlunga sa Animal Welfare Group ang paggamit ug pagpasakit og mga hayop atol sa pagsaulog sa Baliw-Baliw Festival sa Isla sa Ulango sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giundang na nila kini. Ila kining gihulipan og mga stuffed toys. Ani ang report. Matagbuan sa Mayo sa ulugon sa mga taga-barangay San Vicente, Ulango Island ang Baliw-Baliw Festival ug itunong kini sa adlaw nga adunay labing taas nga pagtaob sa dagat sa alas 12 sa udto. Lakip sa highlight sa mong kasaulugan mo ang pagsulob sa kalalakinan ug mga sapot nga pangbabay, pagpasabong sa mga hayop ug pagpasan o pagbitbit sa mga tao ug mga phallic symbols o ang butang nga mamahimong representasyon sa kinatawo sa usa ka lalaki. Mato ni Kapitan Cyrus Iyas, igo lang silang misubay sa unsa may naandan sa mga katigwangan. Ang mga nilahing paagi sa pagsaulog usa ka breaking from the norm o pagsukwahi sa unsa may naandan sa ilang pagtuo nga makabugaw kini sa mga sakit-sakit nga mohamok sa ilang barangay. Kay kaniadto after sa summer naami mo dasang diri nga kanang sakit ba kana bitong murag pandemic nga kanang mag kolera kasakit kanang kalibanga ba. So mo na nga kada gina June after sa fiesta namo kada June mo dasang ginang wala daghang mga matay mo na ilang gi-convert nga wala tungod ni kay kinahanglan jud ta maghala dinhi. Apan human mibisita ang usa ka animal welfare group sa ilang barangay ug gipasabot sila sa balaod nga nagproteher sa mga hayop, migamit na lang sila og mga stuffed toys. Hinuon aron makasiguro nga walay mosupak, may mga pulis nga gipakatap sa dapit ug may mga tarpaulin usab ka bahin sa Animal Welfare Act ang gipangbitay. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live.